makakagahong o kanunay nga buhing Dios. Ang imong grasya o kang gugma alang kanimo, managimo sa mong alagad halang dong Teopilo kamumot, sa paghalad siyang kinabuhi, diya sa pag-alagad kanimo isip pari o obispo, sa kakinabuhi, sa pagdumili, sa pagalingon, makanunayon sa pag-ampo o maghatagon sa gugma alang sa kabos o sa mga nanginahanglan, itugot nga iyang mga hiyas, maghatag sa tanan o makananayon panag-ingnan o makita sa simbahan nga ngay siyang ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan si mong kaayo, alang sa papasidungog ni mong alagad, mapabsanon kami nga ngaliupo kanimo, nga imong itugot ka na mo kining among gipangayo. Ibungat ang inyong pangayoon. Sa ngalan ni Kristo among Ginoo, imo anak kabuhighari uban kanimo diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maglingkod. Ning santos nga misa karon sa alas 8 atong epit sa pag-ampo paghalat ni mga katuyuan. Pasalamat. Bisa pasalamat Blessed Virgin Mary, Senior Santo Niño, Senior San Jose, San Isidro Labrador ug San Pedro Calungsod. Gihalat ni Suza Lozano. Bisa pasalamat kato ni Senior Santo Niño, San Vicente Ferrer, Venerable Teopilo Kamumot, Mother Perpetual Health, Medalla Milagrosa, San Vicente Ferrer, good health, graces, and blessings we receive. Yalat sa Carbonilla family. Bisa pa salamat for the graces, blessings received, ug sa mga grasyang nadawat, yalat ni L.M. Kabahog and Cheryl Yap. Bisa pa salamat kato ni St. Joseph, Senyor Santo Niño, Beren Sarigla, Mama Mary, Divine Mercy, sa alang sa adlaw na taon ni Flore P. Cotab, Joseph B. Carreño, and Glory C. Macarini for the good health, safe peace, and blessings received. Galat ni Glory C. Macarini. Misa pa salamat for the blessings received. Galat ni Len R. Miao. Misa pa salamat kato ni St. Joseph, Mama Mary, Senyor Santo Niño, sa mga grasyang nadawat o maayong panglawas. Galat ni Mrs. Josephine Eunice. Misa pa salamat for good health of the member, all the blessings received. Galat ni Maria Cristina Tunyakaw. Bisa pa salamat kato ni St. Joseph, St. Teres, Advanced Freelance for Job Opportunities. Yalan ni J. Tuyor. Bisa pa salamat, God Father, St. Joseph, Berin sa Manawag, Senyor Santo Niño, all saints for the gift of life, good health, blessings received. Yalan ni Jonalyn Lomapas family. Bisa pa salamat kato sa Mother Perpetual Health for the intercession. Yalan sa ENB. Bisa pa salamat for the good health, all the blessings received for the month of May 2024. Galat ni Mr. and Mrs. Josever Katubay family. Bisa pa salamat also and blessings and good health. Galat ni Mars, Misan, Pieces, and Cecilia Sib Mart. Bisa pa salamat sa Mother Perpetual for the blessings received. Galat ni Mr. and Mrs. Crescencio Flores Jr. Bisa pa salamat sa tanang grasya o maayong panglawas. Galat ni Elnat Yanes. Bisa pa salamat for the blessings received on good health. Galat ni Ruchel and Josephine. Bisa pa salamat sa Heart of Jesus, Immaculate Heart of Mary. Galat ni Cora Suico. Bisa pa salamat kato ni Mama Mary, St. Joseph, Santa Rita, Padre Pio, St. Filomena, Santo Tomas, Aquina, Olsen sa ika-21. Nga adlaw na taon ni Tricia Rowley for the gift of broad life and good health and gift of family. Galat ni Rex Omega. Bisa pa salamat sa tanang santos o mayong panglawas sa inadlaw-adlaw. Galat ni Elmer, Eleanor, Eliezer, and Emily. Petition. Petition for healing of body and mind of Tricia Rowley. Enlightenment of the Holy Spirit for passing the final exam, all subject of Bachelor of Physical Therapy.
Yalan ni Rex Omega family. Petition for special intention. Yalan ni LM Cabahog family. Petition for fast recovery. Yalan ni Mr. and Mrs. GC Bregoli family. Petition enlightenment for Tricia Rowley to pass all examination to successfully pass through the Bachelor of Physical Therapist course. Yalan ni Rex Omega family. Pag-apeta sa pag-ampo, makalag ni Gipandungdan usap ng misa karon. Alang sa kaliniliti siya, Melenda Josepina ni Serato Senior Diego sa Tarangkalag. Sa ni Albert Celia Rizalde Izay, Pando Alexander sa Tarangkalag. Yala ni Vivian Carbonilla family. Alang sa ni Seferino Senior David, Genoviva Leticia Cesar Senior Eriniag sa Tarangkalag. Alang sa Nina Adinsa Alberto Elolalia Joseph, Amando Magdalena Lele Marelan Silya og sa Tarangkalag. Yala ni Serato E. Carbonilla Jr. family. Sa ni Timothy Clis Amelie Ateliana Samuel Eduardo Ateliana sa Tarangkalag. Yala ni Maria Trixa Y. Carbonilla. Alang sa ni Arlen Asuncion, yours Nicolaus og sa Tarangkalag. Yala ni Ranili family. Sa ni Michael Alaren at Cecilia Alaren og sa Tarangkalag. Yala di Bibian, sakla di Sindrick og sa Tarangkalag. Yala di Senaida Tiso Kalet, sakla ni Zena Mary Josephine Almira Patricio Angela og sa Tarangkalag. Yala sa Formentera family. Alang sakla ni Leslie, yala di Cherry Valencia, sakla di Fabiana Godofredo si Fabian Rinan og sa Tarangkalag. Yala di Marcelina Ramirez, sakla di Wilfredo Death Anniversary, yala di Mian Marie Pangunduyon family. Sakla Juanita Jose Maria Emiliana Marieta, gilad sa Cabrera family. Sakla ni Maria Blas Patricio Ranatalil Papias og sa Tarangkalag. Yala di Mirna Suico Rosita Sanchez. Sakla ni Hugo Victoria Pausta Evon Mark Antonic sa Tarangkalag. Yala di Rusa Baharias Gabrielio. Sakla ni Mariano Ramon Antico Rodolfo Pilar og sa Tarangkalag. Yala di Rusa Baharias Gabrielio. Alang sa Edgar Federico Lolita Margarita Richidula Kinoy, Orlando Chidoro Sabas Tate Valentin, Eliseo de Tamel Kalina Nanay Ina, Gala de Ana Emily. Alang sa Arnold Kenneth Alfonso Felix Postena Artemio sa Tarangkalag, Gala di Jonalyn Lumapas family. Sa Felisa Serapio Maria Victoria Elohiyok sa Tarangkalag, Gala Teresa Fabian Jr. Sa kalag ni Heidi Birth Anniversary, Yahala ni Zenaida Zoico family, sa kay Demetrio Visitation sa Ria Esteban Galarbo sa Tarangkalag, yan ni Maria Cristina Tunyakaw, sa kay Bernardo Paula Wilfreda Dario Dabet, Rico Telma Marisa, og sa Tarangkalag, yan ni Renato Naparati family, alan sa kay Virginia Pasita Nistorita Anne Marie Switzel og sa Tarangkalag, yan ni Paula Rose Naparati, sa kay Carlos Ronald Noel Arcadio Rosario, Yala di Bitsaida Salazar, sa kalan ni Rosela Frentino Victoriano Francisco og sa Tarangkalag. Yala di Josepina Leones, sa kalan Transfiguration Corazon Hertoris Perino og sa Tarangkalag. Alang sa kalan ni Aldigonda Carlos Vicente Asuncion, Wilfrido og sa Tarangkalag. Yala di Milagros Sala, sa kalan ni si Senyor Rosela Death Anniversary, sa kalan ni Judith og Melquiades. Yala di Susa Luzano. Sakla ni Esperanza POC Modistar Herman sa Tarangkalag. Yala ni Ryan Bustamante family. Sakla ni Feliciano birth anniversary. Yala ni Ophelia Sigat Gano. Sakla Leonardo Raul Ellen Grace Reina Merlin sa Tarangkalag. Yala ni Perlan Sanoria family. Sakla ni Emilio Rizalina Nelson Miguel Sr. Feliciano sa Tarangkalag. Yala ni Remedios Gabutan Sanoria family. Sakla ni Jesus Senior, Jesus Junior, Flaviana Edita Benvenido sa Tarangkalag. Yala ni Rucho Reyes family. Alang sa kalag ni Jesus Pipay Flores, yala ni Jimmy. Alang sa kabus nga wakalag sa Purgatorio. Ilabi na sa katuyuan, sa tanang sakop sa servant of suffering souls apostolate. Bangsa
Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginumana akal ninyo. Atong hinalsulan ang atong mga sala aron maandam kita pagsaulog sa Santos na Misa. Kita sa Dios Amahan, makagagahon sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadoon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
o kita. O Diyos nga, makinad manon ug mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong Espiritu, aron pagtudlo ka namo sa imong kamaturan, o gagaka nga among mga buhat, diha sa imong dalan sa kadait. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo, imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios. Hain ka ba? Ang lalaki mitubag. Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug yabot ako kahadlok, ug mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag. Ang babae nga gihatag mo kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag. Gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios mingon sa bitin, tungod nini silutan ka. Ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babae. Mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kahiladman nagatuaw ako kanimo, Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dunggan sa akong tingog nga nangamuyo. Sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay
apan diha kanimo anaa ang pasaylo. Aron ikaw pagkatahuro, diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardya nga nagpaabot sa kadlawon, ang akong kalag nagpaabot sa Ginoo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan. Ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Pagbasa gikan si kaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituuman ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituuman kami. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus. O iya kini dadon uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo ug sa makadaghan ang mga tao nga makadawat sa grasya sa Dios mulabi kadaghan ang ilang mga pag-ampo sa pagpasalamat alang sa himaya sa Dios. Tungod niini wala gayud kami kawad ikasibot. Bisan nag-anam, nagkahugo ang among lawas, ang among espiritu gilikon adlaw-adlaw. O kining gamay o umaaging kasamok nga among giantos, naghatag kanamog labihan kadako og walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan. Kay wala na kami magtan-aw sa mga butang nga makita kundili sa mga butang nga dili makita. Kay ang butang nga dili makita dili mulungtad og dugay. Apan ang butang nga dili makita walay katapusan. Kay nasayod kita nga inikatun-as ni atong yutan-ong puloy-anan nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios o puloy-anan dito sa langit. Usa ka puloy-anan nga walay katapusan ug siya gayud ang nagbuhat. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia.
Ginoo maanaa ninyo. Ang santos na ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya ni pauli si Jesus sa ila og nagkatigaw na usab didto ang dakong panon sa katawhan. Og tungod ini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala na gani higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayo ini sa iyang mga kabanay nangadto sila aron pagkuha kaniya kay ang mga tawo nagingon man nga nabuang siya. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem. Ug sila miingon anaa kaniya si Beelzebul. Ang uban miingon ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya sa gahom paghingilin sa mga yawa. Tungod niini gipaduol ni Jesus ang mga tawo ug isuginlan niya sila mga sambingay. Unsaon man ni Satanas paghingilin kang Satanas. Kung ang mga tawo sa usa ka nasod mag-unay pag-away, mapukan kanang nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin o mag-unay pag-away, mabungkag gayod kanang panimalaya. Bosa, kung ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini malungtad, kundi mapukan o matapos hinoon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan o makakawat sa iyang mga kabtangan gawas kon iya unang gapuso ng tawo nga kusgan o niya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tawo. Timan-in ninyo kini, mapasaylo ang mga tawo sa tanan nilang mga sala ug sa tanang dawtan nilang sulti. Apan ang tawo nga nagsultig dawtan batok sa Espiritu Santo, dili gayod mapasaylo. Kay nakabuhat man siyag sala, nga dili gayod mapapas. Gisulti kini ni Jesus, kay may pipila man God ka mga tawo nga miingon siya giyawaan. O niya niabot ang inahan o ang igsoong lalaki ni Jesus. Didto sila sa gawas sa balay o nagpasugo nga buot sila. Makikita kaniya sa kapundok sa mga tao naglingkod libot kang Jesus. Ug mingon sila kaniya ang imong inahan og mga igsoon at tuas sa gawas. Ug buot sila makikita kanimo. Si Jesus mitubag, kini ba ang akong inahan ug mga igsoon? Unya mitan-aw si Jesus sa mga tawo nga nagalirong kaniya ug mingon, ania ang akong inahan o mga igsoon, kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya maoy akong mga igsoon ug akong inahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mahalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Katapusan sa Ebanghelyo. Ang nagtuman sa sugo sa Dios maoy mga igsoon ug inahan ni Jesus. Kung nagtuman mo, igsoon mo ni Jesus. Pero nakasama mo, wala ka magtuman.
Ha? Mao na, ang atong pagkaigsoon sa Ginoo, ibalo na ta, it has a character adto sa bunyag, himuta. Di na makuha, mga anak na kita sa Diyos. Kay it is in us. Apan, dilibot pasabot nga ang nakaingon sa atua nga pagkahimo nga dili igsuon sa Ginoo, dili ni makuhaon. Mao na kinahanglan ta mo kumpisal. Kinahanglan ta mga pasaylo sa Ginoo aron ka na makuha ang sala. Klaro kayong gisulti sa atong Ginoo. Ang nagtuman sa sugo. Mayon ka, nakasa ako, wako katuman. Pero ang pagkumpisal, pagtuman, magyako na sa sugo sa itong Ginoo. Ingon man siya nga, kasaka, kumpisal. Ayaw, balikasa ang Ginoo. Ayaw, pahilayo kaniya. Huwag man sabihin nga, makasala ka, wala ka, impyerno na ka sigurado, tagaan kitag mga sakramento. Mao ka na yung mga sure sources sa atong kaluwasan. Gari kay, di ba mo daw itong mga sakramento, waton lang na ito, tiyali, mamatay na ka, matay na ka, mahilugan ka. Oo na, importante yung kayo, dawat sa mga sakramento. Kaya diha, ang kasiguruhan sa atong kaluwasan. Daliban ka, bisang bugol ka kastanan, busa ka diha. Kung mahilugan ka, wala sa ilo, ganimang mga sala. Daliban ka niya, anak. Kadako na ng gasas Ginoo. Kung mag-ingon ang atong balaod sa simbahan, mga makasasala, dagko kayo. Bisang hilugan pa kayo, pirno ka mong ka. Di na alam mo pahilug. Mao na siya nga. Importante kayo, mga sakramento. Gani kay kita, wakay ta mo mutuot nga liniyana. Kadaghan sa atong mga masakiton, mga hapit na mamatay. Nagtuot nga, tiyali, maluwas na. Apan na ito lang unya-unya, mada pa na. Hilugan na niyo, matay na. Kinsa may dili mamatay, patay magandang tanan. Apan, surest way to salvation ang mga sakramento. Lalimban ka, nga maluwas nyo ka. Maka na mga kaigsonan, unsa ang pag-anhi sa Ginoo, pagluwas sa tao, dili aron siya mahilayo kaniya, aron ang mga tao impierno. Wala kita silikway sa Ginoo. Bisan unsa pa kadako sa imong sala, way sala nga dili mapasaylo. Mo ganay labing Ginoo jud. Sigun sang sala mapasaylo gina. Ang imo, mangayo lang kag pasaylo, using the sacraments. Og daghan pa kayo ng mga exceptions, aron jud ka pasayloon sa Ginoo. Pasaylo jud ka, di jud ka buwagan sa Ginoo, bisag sa canon law. Ang canon law, balaod, yung ka stricto kayo, dili. Alang ka na sa atong kaluwasan. Aron ang tao, masayon niya pag-achieve ang salvation. Dili lang kay ikaw rapod. Tinuod, number one, ikaw gamanin mo ha. Kay pareho niya kas amahan. Tingol nga, kamulay simba, usang dilang ko. Mauna, ng ilang mga anak, o yung mga iyang asawa, yung pasimbahon siya, usang dilang siya. Wala kalaki, di na siya mahimo. Simba gani, magda gani kag simba.
Manimba ta. Di kay, simbala mo, ari mamuwang lang ko, mahapid-hapid lang ko sa manok. Adi, sanamay mo. Mauna, tingali, wapa na nato mahimo, sa inahinay tingali ato ng mahimo. Usa sa mga butang ako yung nadunggan ba. Daghan mo kay hiniktan ang maong tao. Mao nga palabihon ang hiniktan kay sa kaluwasan. Palabihon ang hiniktan kay sa Ginoo, sa pagkuyog sa iyang pamilya, sa pagsimba. Mao nga kinahanglan kita pagayod o katikism o pag-ampo nga simba nga panahon nga pagsimba, simba yun. Kaya mga protestante, mura magjutay kayo. Mura magjutay kayo. Mura magdaghan kayo. Kaya daghan kayo manimba ba? O kaya mga sa ilang kuhan. Karang Maribingo, jutay na sila. Kita mo'y kinarighanan. Pero mura lang nagjutay. Maya naman, di ba ang tanan na to? Ato mo lang ipiyal imong kalwasan ngadto sa imong mga anak, sa imong asawa. Kamo lang adto, sagdi lang ko. Ora, tanang hinumduman kanunay nga ang Ginoo nagtawag ka natong tanan aron kita maluwas. Kung ikaw mangagda ka, kinsa may imong sumbanan, imuhara, pangilad mo. Ang Ginoo nga nangagda siya. Kitang tanan, dili kay usara. Bosa, gitagaan kita niya mga paagi, aron kita maluwas. Kung baskog pa ka, naay kumpisal, makaari ka sa simbahan. Kung masakit ka, doon ay sakramento sa pagkumbisal yapon, at doon ka, sacrament of the sick. Extreme unction. Tanang paagi, bisag unsa pa nimo gikastigo ka, na kay sanction sa canon law, basta nag-ungaw ka sa kamatayon, sigurado niya kang pasaylo. Di ba importante ang balaod kaysa kaluwasan sa tao? Uman mo ani ang Ginoo aron pag-impose sa canon law. Ani ang Ginoo aron pag-luwas sa tao. Dili kayo nga ikaw kasiguon ka kay nakasaka. Mao ang Ginoo pagluwas sa tao. Doon nalay mga balao dyan. Kay aron ang tao, doon na siya subayon nga yaha. Hinatag ni sa Ginoo, subayan ni. Apan ang ubang mga tao, kitang tanan magyud, lawbreakers magyud ta. Naagyo'y paglabag ba. Apan, sayo naman kayo, mga lang kagpasaylo. Ugwa ka kakumpisal. Ambot lang ka ng hapit na mga matay. Nakapangayo ba ka ng pasaylo sa Ginoo? Wapan mo yung ng Ginoo nga, o kay Matyon ka, mangayo lang kag pasaylo niya. Di ka pasayloon. Sayloon ka. Sayloon ka. Wapan mo yung Ginoo nga, di ka pasayloon. Pasayloon ka. Apan, pila ka kanganto kadugay sa purgatorio. Purgahon nyo ka ba? Hugasan nyo ka. Surest way, kinasayunan pag-adto. Mao ka ng mga sakramento. Mao, inyong mga masakiton, kaningagin pa kung bisala. Kundi na nyo madangan, hey. Marawag magpari. Pero kada buwan, doon naman kita pangumpisal diri. Kada huibis. Di ba kayo daghan ang mangumpisal? Doon ay holy hour. Kunya, within the holy hour, nasa ibang umpisal. Bosa, di ka makaiwan nga. Ko busy kayo sa trabaho. I have no chances. Kay gabiin naman ang siya. Holy hour, alas 8 man. Bosa, at anang hinamdaman ka nun ay. Magunsa man dato kay ka, dagang kay ka, di kagsimba. Kunya, o kay dawat sa mga sakramento. Mao nga kinahanglan nato
kanang mga butanga. Ang atong Ginoo through the church naghimog mga butang nga masayon nato pagkabot sa kalawasan. Tinuod na ay mga lisod ha, ayaw kayo na. Basta di ka kahimong, ano man di ay. Basta in the end, pangayo yung pasaylo sa Ginoo. Karang mga way simba-simba, kanang kung anak kay Matthew na, uy, pangayo pasaylo sa Ginoo, layo or batang pari. Mauna, at manang hinumdumaan ka nun ay, ang akong lola sa una, nahilugan to siya, apan, doon ay usaka manabtan ba ang mga igagaw. Parang bitang Hisusan, Jesus. O pa lang ilang mga tigwang. Nagtuota nga dili na makatabang. Dako ka nagikatabang. We're asking God. Parang yun, hangyo ka sa Ginoo. Ginoo, luwasan eh. Mangayo gani ka sa Ginoo. Tagaan ka. Mangayo mo gani ka. Mangayo. Tagaan mo gani ka. Bisig ba ka mangayo? Unsa na kang mangayo ka. Kay gusto sa Ginoo nga kita malawas. Ato ka nang hinamdaman, tan-aw sa atong isikataw, kung ano yung atong mga brothers and sisters nga di ka manaway, kahit yaling nag-ulan sa langit, kita awahita. Mag-ampo lang kita, nga in the end, tablat ang tanan, tagaan kita sa Ginoo. Grasya, maadto kita kaniya. Ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nindog palihog, nagato ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo, iyang anak kabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, sakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong. Mikonsad sa mga minatay, sa katulok adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, gikan didto mabalik siya, aron panghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan. Uban ang tumang pagsalig sa naghingapin kagugmas sa Dios, maghalad kita karon sa atong mga pagampo alang sa atong mga panginahanglan ug kutuaw kita Amahan, talinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, o ang tanang nangulo sa simbahan, magbadasigon, magbatinod-anon, o manggiluyon, o musangyaw sa maayong balita ni Kristo, magampo kita. Amahan, katalinghugi ang among mga tuyo. Nga ang tanan nga naghupot og awtoridad sa kalibutan, kanunay magmando uban sa kaligdong ug maghago alang sa kalinaw uban ang hustisya, magampo kita. Amahan, katalinghugi ang among mga tuyo. Nga ang tanan nga nabiktima sa mga krimen, makabaton og pag-alim sa ilang mga samad sa kahadlok sa ingon, maangkon nila pag-usab ang kalinaw sa hunahuna, magampo kita. Amahan, katalinghugi ang among mga tuyo. Nga ang mga masakiton o ang mga nanag-antos sa bisan unsang matang sa balatian, makasinati sa makaalim nga gugma ni Kristo, magampo kita. Amahan, katalinghugi ang among mga tuyo. Ngay mo tang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga halandong tupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, katalinghugi ang among mga tuyo. Nga ang mga himalatyon, malinaw mo panaw ngadto sa kinabuhindayon, og sila
nga nagbangutan tungod sa pagtaliwan sa ilang mga minahal sa kinabuhi, mahupay tungod sa paglaom sa kabanhawan. Magampo kita. Amahan, padalinhugi ang among mga tuyo. Diyos among amahan, namati ikaw sa among mga pagampo. Uban ng gugma, ligo na kami sa among pagtuo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita aron ang atong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon, ang among pagalagad kanimo, dawata mga gasa nga among gihalad, ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Santos nga amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong kayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo
pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan, mao'y imong pagbuot, kamaluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Sa likway sa tao ang pagpakikigala kanimo. Apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug mosaban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya sa walay hunong nga paawit. Kasantos. Padala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gas. Ug mahimo kini alang kanamo malawas dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuha siyang pan, may pasalamat kanimong pikas ug mihatag niini sa iyang mga tinun-an ug mingon dawata kini ninyo nga tanan kan-an. Kay kini mao ang akong lawas may tugyan alang kanin. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini sa iyang mga tinon-an ug mingon dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo galang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron handom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi, kalis sa kalupasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod, kay mo kaming giisip, nga ngayan, nga mga tubang,
ug mo alagad kanimo. Himuha nga kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga akong Papa, ni Jose nga among Arsobispo, ni Meditel ug Ruben among mga bispo auxiliar, ang tanang retired bispo ug ang tanang kapalitan. Hinumdumiho sa among mga minahal nga igsoon nga nangamatay. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, dada silang tanan sa pagsubong. Sa kahayag sa imong naong, kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang minahal nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan, nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton, uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaman. Pinaagin ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amahan namo mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Ning lawason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami sa sala kanunay o mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tagda ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kababaton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa ninyo. Maanaw sa kanino. Ipakita taang panaginig sunay. Sa Dios at ang Ginoong Jesucristo, bulahan kita ang agdapit sa iyang panihapon. Ginoo nila ko angay, makalawat ka nimo. Pamulong lamang o mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Beautiful in your time.
Mga pahibalo, una, ang atong second collection, karon alang sa urgent repairs sa needs of the parish. Usubon ko, ang atong second collection karon alang sa urgent repairs sa needs of the parish. Ikaduha, ang atong second collection alang sa urgent repairs and needs of the parish niadtong June 1 ug June 2 miabot og 37,423 pesos. Salamat sa inyong kamanggihatagon. Ikatulo, ang Psalmist Ministry nag-auhag kung kinsa kadtong buot nga mamahimong parte sa mong ministry nga mudayeg sa Dios pinaagi sa pag-awit ug mga salmo. Andam sila nga mudawat og bagong aspirants. Palihog og duo lang sa opisina ug pangitaa si Gina para paghatag sa inyong full name ug contact details. Ikaupat, ang Parish Catechetical Ministry nag-recruit og junior catechist nga nag-edad og 16 anyos pataas nga moapil sa mid-year catechism sa atong parokya. Giauhag ang matag kapilya nga mopadala og duha or tulo ka representatives nga mamahimong junior catechist ug may mutudlo sa mga kabataan sa atong mga kapilya kanong Hunyo 24 hangtod Hulyo 18, 2024. Adunay training nga pagahimuon alang sa mga junior catechists nga sugdan kanong Hunyo 17 hangtod Hunyo 21 Lunes hangtod Biyernes anha sa Parish Pastoral Center. Kung adunay mga pangutana, duula lang ang mga katekista, kontak sa atong Parish Catechetical Coordinator, Catechist Mael, sa 0917-6800-781. Ikalima, ang Kolehiyo de la Immaculada Concepcion, Mandawi Incorporated, kung CIC Mandawi, nagsugod sa pagpanawat o mga enrollees for school year 2024-2025 alang sa kindergarten grades 1 to 11. Aduna sila ESC grants alang sa tanang grade 7 students, alang sa grade 11 nga gikan sa public schools, miscellaneous fees, ang bayranan kay libre na ang tuition, samtang kung estudyante gikan sa lain nga ESC certified private schools, mubayad lamang og 4,000 pesos sa tuition plus miscellaneous fees. Mamahimo nga makontak lang sa numero 345-8300 or 0956-228-5790 alang sa dugang kasayuran. Ikaw nung, ang St. John Paul II Cognition School nga nasa Orlacsan St. Street, alang-alang Mandawi City, mudawat ang enrollees from kindergarten 2 up to grade 10. Alang sa mga grade 7 students, adunay automatic discount of 11,000 pesos from the government. Alang sa dugang kasayuran, palihog tawag lang sa 414-3427 or 346-1439 or sa ilang Facebook page. Ikapito, Miyerkules, Hunyo 12, muang fiesta sa Chaste Heart of St. Joseph. Formal nga ilan siya atong parokya ang pagpalambo sa debosyon sa Chaste of Heart of St. Joseph nga sa ulugon matag unang Miyerkules sa bulan. Ikawalo, Miyerkules, Hunyo 12, sa alas 4:30 sa hapon, magsugod ang Novena Masses alang sa Sacred Heart of Jesus. Ang Fiesta Mass sa ulugon sa Hunyo 21, kinigipasiugdahan sa mga sakop sa apostolado sa pag-ampo. O katapusan, naghangi kami sa inyong financial support alang sa ongoing repainting sa atong simbahan. Additional pahibalo, altar flower sponsors mao kining mga mosunod: Dr. Farina E. Sabado and family, Dr. Maria Fatima Go and family, Maria Moren and Richard Mercado, Marilo E. Carba, Councilor Sheila Paz Carba. Offerer, Holy Name Society. Daghang salamat gikan sa the team of pastors. Daghang salamat sa nag-announce. Salamat sa atong choir, sa mga lectors, sa mga kolektora, sa mga lay ministers. Kinsa to'y makatudlo ang mga retired teachers, panudlo mong katikisim, aron malingaw mo. Mga bata, sugod na ta, pagpanudlo sa mga bata o katikisim. May nang magtubo sila ba nga, hibaw na daan sa atong tinhuan. Manindog paliho. Magampo kita, o Ginoo kining Eucharistia, timaan sa kahiusa,
Makapadangat unta din sa imong simbahan sa matuod nga kayusaw kalinaw kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos makagagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos ang misa, dado nato ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nabulahan kita tanan sa iyang bendisyon. Ako ay mapamahalan Espiritu Santo nagulo sa gihapon atong pagsimba. Man sa anak sa Espiritu Santo. Amen. May buntag ka rin yung tanan. Happy Sunday and the rest of the week. San Jose, kanunay kong kaaba sa mga kabalaka, kahingawa sa lawas o kala, pagkabot sa mga gilaraw, tanang buta na maayo, tanan isalik ko kanimo. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahilom na mga tulong mo pag-asunod.